Ang kutsara ng kanang ganito. Oh. Nga. Kaon mga sinuhulan. Tagsar ganito. Asa mo bay? Ito may bukid ano yan, mag-atop niya ni. Nag-atop mo sa sil. Yes, yes. Dali. Ayo. Nana Ben, okay ra ka dira. Gabi sa kanana ko dito na. Brown para kanin, brown para kanin. Ini pun. Saan mo kaon mang kiteng? Apple. Apple? Apple ni. Apple kakao. Lamig Muha. kayo. Kani kinang may daot. Ini Ito hali apple to eh. hay butang ito. Mo ni apple nga kagliso. Ilokan ito ha. Nakita niyo ito guys. Ito. Nakita argot. Lamig kayo. Puti-puti. Yan. Dala ng galon sa bagoy yan ha. Ito ito mga kawayan teng. Hmm. Dala ng kanya sa bagoy yan. Ang kapitray. Yan. Right. Close kini siya, pre. Close kana. Lipat na to. Di ba? Yan lagi ko. Dili siya half lang. Pwede man pero medyo tay bintana na ko. Kuan lagi murag katong na express ko Oh. ana. Bulog. Okay, pagka gabi tulog yan. Baba lito na. Lock. Bahala lang gansang-gansang ang lipat. Sa kuan. Ato na lang ilapos. Kay kini ba? Lipon lang nato ni. Yung tanggalon lang to ni diri ba dire tong puntahan. Pero murag naka-plaster naman eh.
pa Jay, balunan. Dalaga ron nila. Yun. Saan na mag-ihimo bay? Sa? Ibungbong sa? Payag. Payag na ako. Ano eh, bungbong bukid. Ang kinsa mo tong payag? Ang on siguro to ka, ang manoy. Banan siya mais ba? Ang manoy, lugoy lang siya, ikara isa po. Langan na lang yung manoy. Lapos siguro ba? Ay, ang kamot sa bayot. Ang piyoy isyo karon. Builo, builo. Paway, paway. Kapoy, Brad. Ha? Ansaon yun ang lipak? Ha? Payag? Ako na, kulay. Na may luwag. Oh. Kaon mga sinuhulan. Pagsarap niya. Albora tuloy. Ano man yung kutsara, Brad? Luwag man na. Wala kami na yung kutsara. Wala nabili. Ilay na to. Apa siya tuloy eh? 16. Yan eh. Ito guys. Kasi na ito lang ulam namin. Ito hindi pagbayad naman pa to. Ang pansit, para sa danang pansit. Nagloy. Lugo-lugo.
ba? Ito sa ayun, okay. Yan. Kaya pag may sumutang. Ah, Amang kay tubig. Ano pa man? na, uy. Langan din, luto lang ba? Kung puto lang. Oo, ano kung max wa. Mais. In max wa. Kuan man na kanang kini. Kuan man na. Kinabidaan. Ako na loy. X-Max. Ay, max. Pangaan. Karakter na. Kulang ka kasil? Dami na unta parat kayo. Kaya ba? Kita pa rin, kita. Hag. Lalaya ka itong ilalim mo, lamig ito ulit. Gulang ulit ba? Ay, ilalim mo ito. Siya pa takin. Ibigay ko din sa'yo. Ito siya ba? Puwasa mo sa'yo. Kaya magbra ko. Magbra tatanan ba? Kaya ta. Ayan, balik. Ito. Balik.